Kumusta mga lods? Ania napunta karon para pagatukion kining nag-viral nga nilalang nakit-an nagutaw-utaw mabang bahin sa karagatan sa Canary Islands o sa Africa. Sigon sa mga Spanish scientists nga nakakita niini na ilang kini usa ka black sea devil anglerfish o naila sa tawag nga humpback anglerfish. Giingon nga pila lamang kagutlo sa pagutaw-utaw niini babawong bahin sa kadagatan, nag-anam og kaluya ug dayong hingpit nga mitaliwan. Kini nga talagsa og panghitabo mikurat sa social media kay gituhuan nga kini nga matang sa isda mabuhi lamang 200 to 2,000 meters ilawom sa tubig. Sigon sa inisyal nga investigasyon sa mga scientist, gituhuan nga adunay mas dako nga predator nga misuway pagkaon niining maong isda. Kini nakaikyas lamang hinungdan sa pag-utaw-utaw niini mabawong bahin sa dagat. Kini nga matang sa isda mamahimong mudako hantod sa 1 meter nga gitas-on ug adunay hinagiban nga mahait nga ngipon nag-atubang pasulod kung diin ang iyang mga prey dili na makaikyas og magunitan sa mga ngipon niini. Ang usa-usab sa pinakakatingalahan nga kinaiya niini ang iyahang dorsal fin na himutang sa agtang niini kung diin magsiga ilawom sa dagat o gitawag nga bioluminescent bacteria. Kung diin iya kining gigamit aron makatabang sa iyang pagpangita og pagkaon o survival. Daghan pa kaayog katingalahan nga butang sa atong kalibutan. Timaan sa kahalangdon sa magbubuhat niini. Gibanabana nga aduna lamang kitay 5% nga nadiskubre sa karagatan ug wa pa nato makita ang kinatibuk-an niini. Og sa mga masunod nga higayon nga doon na pa kamoy makita nga sa maniini nga mga nilalang dili na kaayo mo matingala kay nahisgutan naman nato kini. Og nakauyon mo og ginani mga content, palihog pag-like o pag-share sa atong mga reels aron makabuhat pagitag mas daghan pa. Daghan kayong salamat ug maayong adlaw.